Sirach 27. Daghang mga tao nakasala samtang nangitaganan siya. Kung buot kang madato, kinahanglang tabunan mo ang imong mga mata. Lisod ang pag-ibot sa usa ka ugsok nga nahitarok taliwala sa duha ka bato diha sa usa ka balay. Ug sama usab kalisod ang pagkuha sa pagpanglimbong diha sa pinalitay o pagbaligyaay. Gawas kun hugot ang imong kahadlok sa Ginoo, ang imong panimalay dali rang mapukan. Ang pagpanulti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga apan, sama kini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-huna magpakita sa imong kinaiya, sama nga ang usa ka pagbahan magpakita sa mga depekto diha sa mga kulon nga gipagba. Makaila ikaw unsa kaayo ang usa ka kahoy nga gigalam pinaagi sa bunga nga ihatag niini, ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingong panghuna-huna. Ayaw gayud dayga si bisan kinsang tawo sa dili pa nimo hidunggan siya nga musulti kay mao kana ang matuod nga pruweba. Kun maninguha ka karon, mahimong dili limbungan, mahimo kang dili limbungan. Makadugang kini sa imong kinaiya, sama nga ang usa ka anindot nga sapot makadugang sa imong katahom. Ang mga langgam mobatog uban sa mga langgam nga sama kanilang matang, ug ang batasan sa pagka matinud-anon moabot kanila nga naninguha sa pagka matinud-anon. Ang sala naghulat kanila nga nangitag higayon sa pagpakasala, sama nga ang usa ka leon nagahulat sa iyang tukbonon. Ang pulong sa tao nga Diyos nun puno sa kaalam, apan ang buang-buang nagasupak sa iyang kaugalingon. Kung mahitipon ikaw sa mga tao nga kuwanggol, pangita o paagi aron magkabiya ka kanila. Apan kung mahitipon ikaw sa mga tao nga butan, pabilin uban kanila. Ang mga sugilanon nga isay-say sa mga buang-buang nga mga tao makadaot o himuon nilang komedya ang labing mangilad nga sala. Kung ang maong mga tao manunglo, igo na kini nga makapanglimbawot sa imong balhibo, kung musugod na sila sa panaglalis, ang imo lang mahimo mao ang pagpanampong sa imong mga dalunggan. Sakit ang pagpamati kanila nga manag insultuhay, ug ang maong daotang mga pulong mosaka ngadto sa paggamit sa kusog. Kung imong ibutyag ang mga tinaguan nga gisugilon kanimo, ang mga tao mawad-ag pagsalig kanimo, og dili gayud ikaw makabaton og usa ka suod nga higala. Tahura ang imong mga higala og salig kanila. Kung magbudhi ikaw sa usa ka higala, mayo pa nga kalimtan nimo nga ikaw adunay higala. Sa ingon, gipatay nimo ang maong panaghigalaay sama sa pagpatay og usa ka kaaway. Ang imong higala nawala na, dili na ikaw makapabalik kaniya, sama nga dili ikaw makapabalik sa usa ka langgam nganha sa imong kamot humanimo kini buhii. Ayaw na lamang paghago sa pagpangita kaniya, ulahi na kaayo kini, nawala na siya ingon sa usa ka lagsaw nga nakalingkawas gikan sa litag. Ang mga samad mahimo nga buguson
ug ang mga insulto mahimo nga pasayloon, apan kung imong budhian ang usa ka pagsalig, kini wala nay paglaom. Kung ang usa ka tawo magsugod sa pagpangidhat kanimo, aduna siya dautan nga Ginoo o walay makapugong kaniya sa pagpadayon binuhat niini. Kung uban siya kanimo, ang iyang mga pulong maaninot kaayo, ulog-ulogan ikaw niya sa tanang mga pulong nga iyang isulti. Apan sa imong luyo, lain na ang sugilanon. Iyang gamiton ang imong gisulti ug isumbalik kini batok kanimo. Wala nay laing butang dinhi sa kalibutan nga gikontrahan ko ingon sa usa ka tawo nga sama niini og gikontrahan usab siya sa Ginoo. Pag-itsa og bato tungod gayud sa imong ulo ug ikaw ra usab ang maigo niini. Panumbag ug ikaw mismo ang masamad. Ang mga tawo nga maghimo og mga litag mao hinuoy mahulog niini. Ang mga tawo nga managmal sa uban maalaot ra usab sa ilang kaugalingong binuhutan o dili sila mahibalongan kini. Ang garboso nga mga tawo manginsulto o magbinuang sa uban apan ang panimalus sama sa usa ka leon nga naghulat og higayon. Sila ang malipay pagsaksi sa pagkapukan sa mga tawo nga Dios nun, mahulog ngadto sa usa ka litag ug mamatay sa usa ka sakit nga kamatayon. Ang kasuko ug ang mainitong kapungot mo'y mga makalilisa nga butang ug ang mga makasasala naghupot niining duha.